Sikop sa kapulisan ang gitumbok nga top 6 most wanted person sa dakbayan sa Dangnao nga giilang si Cesar Lao. Ipasakaan kinig kasong murder human niini gipusil patay ang usa ka Roland Mangco sa gawa sa simbahan sa Danao atol sa pagsugat sa bag-ong tuig niadtong December 31, 2007. Nalutsan kinig arrest warrant ni Danao City Branch 25 Judge Edito Enemisio niadtong 2008. Mao ni ato ini siyang nakuha nga kuan na sila'y ganggang. Yung katong kuan, padung to nga musimba ra. Wala to'y grupo, katong biktima. Nasikop sa mga sakop sa Raid SOT 7 ang gingong mastermind sa pag-ambush sa kauban nila ni adtong tuig 2008 pasado alas 3 karong hapon. Gila ang dinakpan nga si Arcadio Saison, 36 anyos, nga taga-barangay Gimbal sa lungsod sa Compostela. Si Saison gingong nagpaluyo sa riding in tandem nga mipatay kay PO2 Jose Clin Cañete. Gimo ang pag-aresto pinasikad sa warrant of arrest ni Judge Marilyn Lagura Yap sa Mandawi RTC 7 Branch 28 nga gipagawas ni adto pang Disyembre 2009. Gimakak ni Saison ang pasangil ug malaumon nga marisolba ang kaso batok kaniya. Tubago na yan ito. I-explain naman ko na sir. Dunay himuong kaugalingong investigasyon ang Regional Highway Patrol Group 7 alang sa ilang mga opisyal nga nalambigit sa pagpamanhig nilang Attorney Noel Archival ug mga kauban. Gipasaligsag sa opisyal sa RHTG 7 nga dili sila musibat sa ilang giatubang nga issue. Andrea Patenya, sugin nini. Usa ka welcome development matud pa ni Chief Inspector Eduardo Mara, ang Deputy Chief sa Regional Highway Patrol Group kun RHPG 7, ang resolusyon sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo nga ipaubos sila sa camp restriction uban nilang RHPG 7 Chief Senior Superintendent Romualdo Iglesia, Senior Inspector Joselito Lerion ug SPO4 Edwin Galan. Ang maong resolusyon giduso ni Konsehal Jerry Carillo aron masiguro nga di sila makaikyas human gilambigit sa pagpamanhig nilang Attorney Noel Archival ug mga kauban ni adtong Pebrero. Hinuon wa pay nadawat nga mando si Mara gikan sa Camp Crame bahin sa pag-aprobar sa maong camp restriction. Apan gipasalig niini nga bisan og di pa kini ipatuman, wa siya'y planong muikyas o mutago. Rest assured na if ever nga na development ning ilang accusation na mo ato ba na namo og dili ni mo resort og nga mugawas sa Pilipinas o kanang mo kanang ang ilang early report nga we're out of the country. Giingong tuwa sa kauluhan sa iglesia alang sa official business samtang naaraw kuno dinhi sa Subo sila si Lerion ug Galan. Dugang ni Mara nga wa gyud siya'y kalambigitan sa krimen. Gani, maayo kuno ang ilang relasyon ni Attorney Archival bisan ug mag-abot sila sa korte usahay. Apan ang pangangkon nga inosente siya alang ra sa iyang kaugalingong habig kay di siya makasulti alang sa iyang mga kauban. Very professional lang yung dealing. Huwag na pa mo video ato, na video na rin yun. In fact, kitagaan pa kami kung niyag tubig. Murag, kikapoy kami dyan. Sarang yung tubig. Gipog nga ni Mara ang iyang mga luha sa rihang gisugilon kung unsa nakaapektado ang iyang pamilya tungod sa maong akusasyon. Hilak. Isis na ako, anak. Impact na pa ko yung sa anak na wala pa na sa kabalo. Wala na ako ikot niya kay, walang base yun nga maapektuhan. Samtang nag-umol na og kaugalingong investigative body ang RHPG 7, pinanguluhan ni Police Inspector Saturnino Cedigo Jr. aron pag-imbestigar kung aduna bagyoy nahimong kalapasan ang nalambigit nga mga opisyal. Imbestigahan sab nila kung tinuod ba ang mga taho nga gamiton ni Lerion kaniadto ang impounded nga puwa nga Toyota Vios nga gikumpiska sa NBI ug Special Investigation Task Group bisan og gidili kini. Nasa mga personnel po nga mga tao po nato nga kuan kanang muhimong investigasyon sa part po sa amo ang part nganong nahitabo na ngay anak siya. Sa laing bahin, wa pay nadawat nga mando ang RHPG 7 nga ipasurrender ilang mga armas alang sa ballistic exam ug andam silang mutuman sa maong mando. Andrea Patenya, News 5.
Padayong gi-question ni Paulos Cañete si Talisay City College OIC President Richel Bacaltos sa iyang posisyon sa maong tunghaan. Dugang ni Cañete nga ang ikaduhang graduation sa TCC subay kuno sa hangyo sa mga ginikanan og tinun-an. Leslie Caminade Vistil, Suginlibi. Ito natin sa challenge of Richel Bacaltos. Girecognize mga kas-Ched. Why don't you get your salary from Ched? Kini ang tambag ni Dr. Paulos Cañete ang gitulong OIC President sa Talisay City College ni Mayor Johnny V. De Los Reyes ngadto kang TCC OIC President Richel Bacaltos. Dugang niini nga kung naghisgot si Bacaltos of Board of Trustees, ang mayor mo'y chairman sa Board of Trustees nga gihatagan og gahom aron makapili og si kinsay ibutang sa posisyon. Is Ched the city government of Talisay? Bisan pag kinsa nga Ched ang mo-recognize, unya ang mayor dili mo recognize, what may mo? The recognition of Ched does not matter. What matters most is you are recognized by the local chief executive because you get your salary from the city government of Talisay, not from Ched. Before they say something, they act on anything, read the ordinances of creating the Talisay City College. Gipasabot niini nga ang Talisay City College namugna pinaagi sa usa ka ordinansa di nalatig nga bugtong makadesider sa bisan unsang kausaban sa mga tunghaan moagi una sa mga Board of Trustees. Dili ka put up og college without an ordinance. So sa ato pa di ay, if that is the case na under pa gyud siya sa city government, so we are going to ignore the ordinance. Kaluha man ang sila, put up a college, there is an ordinance. So, if you are going to make your own operations also, you are ignoring the ordinance creating the college. So, what does the ordinance say? It says, it is clearly stated in all the ordinances that the board shall have the power and the authority to appoint the college president. Gipasabot sab ni Cañete nga mohimo gid sila og laing graduation ceremony karong Lunes subay sa hangyo sa mga ginikanan ug tinun-an. Matod niini nga kung girespetuan pa ni Bacaltos ang korte ug nagpaabot ni sa desisyon di unta maglibog ang mga tinun-an. Apan gipahibaw ni Bacaltos nga ang tanang migraduar ni atong Miyerkules mao gyud ang tanang graduating students sa TCC. So, kami, we respected the court, but they did not respect the court. Tama na. So kami, whatever happens, kaya na naman is korte, we will abide by the court. Mo may point. Gani, unta, huwag mo gini-analyze of mayo. There would be no graduation in March 26 and in March 31 until the court says so. Nang hinaot lang ko nga si Mayor, kuan lang gyud kanang mupalo lang gyud sa Board of Trustees. Nga once and for all, maong gyud ni atong gipaabot ang Board of Trustees, giing ka governing body. So mupalo lang gyud ta tanan sa Board of Trustees aron mahunong na og magkuan na ta mo trabaho na ta kay daghan kaing trabahoon ang atong City College. Leslie Caminade Vistil, News 5. Susihon karon sa Commission on Higher Education ang taho nga dunay laing ipahigayon nga graduation ceremony si Paulos Cañete sa Talisay City College. Ipasalig sab sa CHED nga legal ang nitabong graduation sa TCC nga atong Miyerkules nga gi-officiate ni Richel Bacaltos. Jinky Bargio, Suginlimi. I, Richel M. Bacaltos, Acting College President, hereby confer on you Niadtong Miyerkules malampusong napahigayon ang graduation ceremony sa Talisay City College kini taliwa sa kontrobersiya nga ilang giatubang kabahin sa liderato sa maong tunghaan. Giklaro kaganiha sa Commission on Higher Education nga misubay sa legal nga proseso ang TCC mao nga ang tanang migraduar niadtong Miyerkules way angayang kabalakan. Malapit total nila na graduate. Kasabot nga kung i-confer na ang ilang degrees, naka-supply na po sila kanan. Wala may laing mo recognize o confer sa graduate diwa sa Board of Trustees. Sa taho nga posibleng dunay mahitabo nga laing graduation ceremony sa TCC karong Marso 31, subay sa pahibalo nga gibutang sa bulletin board sa maong tunghaan, subayon kini karon sa CHED apan giklaro sa maong buhatan nga ang graduation nitong Miyerkules nga giproklamar ni Richel Bacaltos igo na subay sa nasabutan sa Board of Trustees. Wala, mo nag-resolve sa ilahang issue o kinsay mo confer sa graduate. So kapag
Yung graduate atong 26, considered as graduate na po sila. Unsay hasol, unsa pa may hasol na ilang gihon na muna. Hindi concern naman sila ang ilang degree. Jinky Bargil, News 5.